Dira kay katul kay na dapit kay. Kana ni mo kuya man pud. Grabe na budget kay wala nakakatarong sa imong buhok nga. Suspitan na to kaadlaw nga. Tungod na sa imong broken nga feelings ba. Ano man na, basta stress gani mapunog kas pa kuto, uyaman. Naon na Kana. Bago na. Unsa may gwapo imuon ron ano ba? Ako ni mo no una ka ba kay Di ba I mean ba unsa may ka para malingaw ka ba sa imong problema? gusto na pagkuan ta mga unta. Saman mga unta ba? Unsa may kauno na to? Ikaw bahala dira na kay nahunaan karon. Wala pud ta hinanayan lang iki. Dili dapat kay katul kaayo. Padagan ba nimo? Lami maghulay no? Kaya lami lang karon magulay ta mangita ta gulay ron. Sino para nakuan ba? Okay na mo feelings nimo. Unsa nga gulay pod? Magtuno. O kana. Asa man ta karon ang problema sa ta mangita karon magkuan kanang lubi ba? Lubi pod lagi no? Sapal ba mangita og sapal? Lubi. Oh, lubi. Ano na lubi oh? Ano bunga? Ano day ni? Ay, daghang bunga. Wala oh. Lubi dire. Ani kay sa man ni kay sa lumi og kay Linda man nga. Ano ilaha? Kilala man siya anong balay niya. Sige. Wala man siya di karon. Sige na. Saman. Kasi yung saka. Siyempre ikaw ako lay salo. Ha? Ako yung salo. Ikaw saka. Ako na isaka bi kay sig ano ba di ko ka. Ako na lang. Ay, ikaw na lang kay ikaw man para. Bantay sige Ang bala din mo na din. Ano? Sige na saka ako salo din. Saka dira. Kanang kuan ha katong lahing-lahing kuan kay. O kana animal. Kana binambi kana. Sa gani. Sa laba. Taka diri labay ayo diras tungod. Dire. Sala. Asa man ka maglabay? Uy kanang tuong i-timing sa kuha. Sa laba kay mutingog nga. Makuan ta sa tagiya. Nasalo na nako. Nahilay na pod. So saka kog balik. Oh, kaniya isa ka Bilig. grabe po na oy murag matay Matay na ana. Salo na imong suwang. Matay na og saluanan nimo daw. O sala. Grabe isa man jud ka pongpong. Oh, fresh pa kay nimo. Okay na. Upat. Upat na kamok tamaan ni fresh. Fresh ka upat ka buto. Naog na ko ha. Sige, naog na dira. Sige, maubot to sila ba? Dali ah. Naog na. Ha? Animal. Pasok ka. Naog. Ay, iwasan na gani ko. Uy. Mas naog lagi. Ano sa mana? Ayo. Ayo ay rabdi ha. Buin na. Unsa mo? Wala labot ra kawatan. Buin na. Kung sabon ni. Siya man gyud naguna-una ni labot. Buin na, wala labot ha. Away na budali. Ayo dagan. Unsa problema ninyo? Kana man gyud siya nag. Kana yung dagan ha. Kana man. Hawa. Dala ka ha. Putlan na sige. Unsa problema ninyo? Wala po ninyo. Iwan ni lobe. Putlan na. Iwan ni lobe ha. Putlo ko ni lobe. Sige. Unsa problema ninyo? Putlan ko di ron. Wala kasi problema ninyo. Paulaog ako, panaog ako. Yahaning lubi. Unsa iya amo? Unsa? Sa amo pa ni tituluan ni. Sige. Kawatan ka ha? Amo anong lubi ha? Panaog ka pa explain na. Uy, explain man. Naog. Ayaw. Ano panaog ko? Dili ako. Di ka mo naog ha? Panaog ko niya. Hirap ko ninyo. Maputol. Kuwasa ng sundang. Naog ko. Kuwasa ng sundang. Ipalayo na. Naog. Mga kriminal mo? Inaw na, di ko muna ako diri. Bahala mo dira. Bahala mo ako ugma. Wala yung sundang. Wala may sundang. Dili ko muna ako diri. Wala na yung sundang. Naog. Wala na may sundang. May sundang. Naog. Bahala mo, saka kong balik. Naog. Labaya, ragod labaya. Di ka mo naog. Munaog ko ha. Naog yan. Kawatan yung buang o. Musaka ko. Naog. Dala mo ko sundang. Buhay na sundang. Kawatan ka ha? Buhay na. Kawatan ka. Ikaw titig pangaw pag lubi diri. Buhay na ang sundang. Ayoko sa gisagiti ha? Oo, nauna ko. Na. Buhay na sundang ha. Karon mo. Naog Karon mo ron. Si karon. Kawatan. Kandali pa naugas ako matagap. Naog diri. Explain ang sarili, explain. Okay sa rin ang lubi. Di ba? Kisa ni. Gikuha ra ng lubi. Kamo di mo kasabot ka ng lubi. Gikuha ra na mo na para sa inyo. Ha? Yatag man na mo sa inyo. Oh, mo dito purpose. Para daw magulay. Ang purpose mo para magulay ninyo na dira. Kamo pa gitagkuan ga. Tama, correct. Kamo pa gikuha Para sa mua. Para na sa inyo ha. Para man sa tuwa. Unsa man yung batasan ninyo ano mag-react man mo sundag baka mo gamit kag sundang. Tapos para gani sa inyo ang Nako karapatan kay ako ana. Ako yung tanong ana. mao gani akong point gani. Iuwatog iuli da mo. Ayaw ni maro kung maro ka mas maro ni. Kabalo mi sa yung plano. Delikado man gud kayo na nagdula-dula mga bata diri nya nay mga lahi nga lubi. Uy bataga ka na bitaw kago di konsensya ninyo. Nasa point. Sala naman daw ay mauutay Private tama private property ni diri. Ano na may mga bata manulo diri.
Tanawa na yung mga nalagadagan mga bata dira. Walay ang yung gate ninyo dili kuan dili. Walay buzzer. Ikaw tarungan na. Kung sabo po ka. Ay, dili ako kay nagkuan ra ko ato Di ba? Tama ka na di ba? Nagsumbong-sumbong na Kaya mo ha, ay mo Dili lakwa. ko ako oy. Suma ha? Suma. Nagaraw daw. Ikaw suma di ba? Oo. Yata ko silang lubi. Asaman mo? Ay, dili na lang ko ano. Asa mo? Kadali lang boy, sabi kay nami explain. Magkuha raglagaraw, kajut lang. Asa man yung lagaraw? Abriyon ang lubi. Kamo. Ato na mo siya. Asaman mo. Ato. Ala, nanang lagaraw. Awag inon. Bayaran na lang mo ng lubi. Lubi ra man di ay. Tama siya, tama. Buhay mo. Tama siya, tama Bayari. siya. Bayaran ka lang na muna. Tama siya. 30 ang lubi. Dili. Kabalo ko kay Ikuha na lang di ba? Kabalo ko kay nagplano mo nga magulay mo. Di man na mo freshman to. Kami na sa yata ko ng lubi pero kikito ni gamiton buko ni gamiton sa suwang. Hala, Di mo na sundang. Ay dili sundang di ay. Kamo jere tagian ning lubi. Ha? Kami tayo diri nga naman. Oh, kamo man tagiya? Nga na nagsakad na sa ibabaw, yan murat mo din sa sulo, sa baba. Perfect. Unyag ba tarantam dito, matagak mo na, matagak be. Oh, naway kagasa sa mo mapiang be. Perfect, kato. Pabayad pa ka. Sala man lang yun kay kamo may nangawat. Unsay sada na mo kami nangawat. Nangutana unta kadaan, bago ka nagreact-react og sundang. Ikuha na mo ng lubi kay para ihatag sa imuha. Tama siya. Naunsa ka? Tama siya. O pag-uban mo na, yun na ng lubi. Say mo ko, Gusto sayo. ninyo. Sasama say mo ko. Una namin. Magtuno mo, magtuno mo. Magtuno mi. Sabay ko, bi. Sabi na lang sa Magtuno. Magtuno daw. Ug nangka. Padala na ka sa balay, buhi lang siya. Padala. Buhi siya. Pare bala. Tagay ko badang ha. Ah, wala gyud sa ta. Tuganta ka dito banda. Tuno ba sayang mampud good. Tunuan ni tunuan mo ron po. Tapos pamahaw, buang ta. Nagtaton. Makawatan mo kay masuko, mo kay mga wat. Ay sige ayo dara. Hilong, propog ka. Lagot ko. Ako mal Asa to isa ka lubi? lubihan ni ron ba? Asa to isa? Tawanan nimo. Asa to isa baka tong gunita nimo. Ambot, asa to? Pero sa basurahan. Sige puson sa daton. Asa na yung dalon? Basig ka waog mga bata ba, sayang. Ubaling andra ini sa dina dra. Ay kuan ko nimo Gusto ko pa kog malata na dira kay sa pangwaon na sa mga. mo na kog costume, interkuguan. Ay katong Miss Gay ba o Ay ay. creative uy. Sige na ako rin bahala. Uli na sa inyong balay dito. Shit, yung mga tawhan na ni. Uli na pagkalma dito. Ay kog kundi kay init ako ulo. Inom sa kape dito. Kapib sa mutaan na. Sige na. Hawa dili si ikaw matigbasan daron. Namay man ka. Kitaan ko to sila hawa. Una na ko ha. Kami pagdunggapon. Malagtanon kaayo. Kita pa gikawatan, kita pa argabyado ani. Kaya di sila. Kananta ka gani. Di taas na mo kayo. Unsa na ko pa imo? Naka sa taas niyo. Alam mo amba ka mo. Di ba nalimusa ka grubi? Anga ka. Ay, isin. Sana mabod. Lubi pa. Magtuno man kayo mo. Ako binagsakaon no. Gani akong gihatag nimo kayo magtuno. Gana po kag tuno no. Bantog gyud ka. Tagay kong tuno ha. Padala na to. Padala na to sa unya ha. Padaan ka na mo. Si subak bulad. O bulad o kuan carbonara. Wait, paano ganahan? Carbonara. Ang tuno na carbonara nga na chorizo. Join kog luto beer. Ayaw na dala lang ta, dala lang ta. Pwede Ayaw na din. Ako'y ukay. Dili Dili, kaya okay mo ra, na mo. okay Kaya ra. mo. Tagan ko ninyo. Oo, tagay hato lang sa inyong balay. Bantay di mo muhatag ha. Kami may nagsaka sa lubi, di man ikaw kung kangano na monitor man ka dito. Gani. Isa lang kong kabaw. Ayun na, hato na mo dito. Nani ko sumurog siya. Gani ni kapoy biya kay di ba taas kayo happy pa ka natagap. Yung nataga pag sagit atong animal. Kita ba ako na hanlulukay sa Sabi kong taas. tundang isang kriminal kayo no. Manibro Ito si Salumi. Isuga din niya no. Manigbasay. Manigbasi murag si mananabas ba. Man, tanong hadlok is Yung hadlok ba yung kipagsaka nimo kay nang hanlulukay nili. Ako to dito nang luka. Ay wala. Baul ba? Tagay. Oh, padala lang imong bawl, alangan naman mo pang bawl ka baga ba dimog na. Gani ina lang mo dito ana lang itono lang sa mua. Ang hanong lukay? Oo. Ako to. Ikaw rito hanulukay. Mura hanong lukay og nang. Tara na. Kuan ka, hirag salaan nila ana. Salang ka. Dito pa doon ang balay. Oh, bago na ragod. Pag hirap og salaan dito kay Doyla, kuan. Judith ha. Wala Judith. So, Tara ta dito ha. ay kita ta. Pabunot na lang ni Bibi. Sa mga bala ko na yung mukha na ako na yung tadtadan. Ha? Bye-bye. Hi, we are the Digas Good Vibes. My name is Tinkerbell aka Salome. My name is Wang Waray, also known as Minda. My name is Luvina, also known as Wang Ising. Ayan everyone, sa mga di pa po nakakilala sa amin, we are the Digas Good Vibes. Please don't forget to subscribe our YouTube channel and don't forget to click the bell button po para ma-notify po kayo sa mga bagong videos namin. Yes, and of course, every Saturday po ina-upload po namin sa YouTube channel namin yung Chismosang Silingan. And of course, every Sunday
ina-upload sa ina-upload namin sa Facebook. Oo, 6 Yes. PM ha. Oo. At saka hindi lang po chismosang silingan ang ina-upload namin ha. Meron din po kaming mga mukbang videos, mga makeup tutorials, unboxing, prank videos, at iba pa po mga dance challenge. And also traveling. Yes, traveling vlogs. Ayan. See you po sa Thank next. you, ano, thank you. So don't skip the commercial. Diyan kami kumikita. Thank you so much. Bye-bye.